sa ata sa farmland sa amo ang classmate sa batch 92-93. Courtesy ni Alan Cosep o iyang misis si Ana og makita nato ongoing pa ang construction guys sa ilahang farmhouse o kauban ako ang mga classmate nga ana usab dinhi si Jeannie Gumadlas, Tubila na karon si Gloria Solitario, og si Ana ang misis ni Alan. So kung lantaw na to guys, ang ilahang land is about 8 hectares kining nag-square diri nga palibot sakop ni sa 8 hectares. Pero ang nindot nga produkto kini. Ang ilang gitanom karon kay transition mao ni siya ang mani. So nindot kayo duha ka burden daw ang nakuha ani. Didtong dapita na sila ay watermelon, dayon nabuslay buhi diha nga baka, kanding o naa sila yung mga lubi. Kato guys ang gi-propose nga construction sa poultry og kasayod kita nga ang agrikultura mo na siya ay mahimo og food security para makakaon ang atong mga lumulupyo. So karong panahon na ibalik na ang ulan-ulan dinhi sa isla sa Olotanga. Live og atoa gyud mismo nga sentro ta sa site karon niata sa barangay Sagay, Talusan, Zamboanga, Sibugay, Philippines. Og kung lantaw na to diri dapita mo na proposed nga poultry og ingon pa sa owner diri dapita pod mao ni ang proposed nga site sa ilahang piggery. So karong panahon na nakadrill na sila guys para sa ilahang water source. Ni ang ilang water source 5 ka tubo, so that's around mga 100 feet siguro or 100 feet plus. So kaning dapita undergoing ilang construction og naay mga proposed pang swimming pool nga himuon sa atuang owner sa atuang farmhouse, farmland, si Mr. and Mrs. Alan Cosep. So mo lang sana tong i-update karon. Unya taod-taod na ada mi merienda guys. So ato lang nang i-update sa tuang vlog. Sa Raymond Bagonok vlog, i-subscribe, i-like og i-share. So mayong hapon og daghang salamat kanatong tanan.